Mga igsuon sa makausapa, maayong buntag ka natong tanan. Kani nga Ebanghelyo, mao kini nga ang nakapadasig kanako. Diin ako nahimong usa ka Kristohanon. Mga igsuon, sa mga panahon nga wala, naglatagaw pa ko niini nga kalibutan, niabot akong Bukidnon. Dayon, ni sangko ang akong pagkalatagaw, nga hapit na gyud ko mamatay. 3 ka adlaw, nga dili na kumukaon. Na ako'y kauban, nga matud pa, naghilak na lang siya. Kay unsaon daw kuno niya, kung mamatay ko dito sa lugar nga among giadtuan, unsaon daw niya pagdalangad to sa Cagayan, kay taga Cagayan man mi. Mula iyang gihilakan. Kay nangwa naman akong mga mata, di nagpakabuka akong mata. Inana mga igsoon, pag-abot sa panahon nga adunay mga misyonary nga nagsuroy dito, nakitaan ko nila nga naghigda, gipangutana ko nila. Igsuon na unsa ka. Niingon dahin ko nga nagsakit. Unsa nga kanang mutuo ba ka Ginoo? Nitubag ko nga mutuo ko Ginoo, ko nga mutuo sa gag magampo. Ko siya nga si bangon kay magampo ta. Giampuan ko mga igsuon. Sa takulahaw lamang murag ni balik ang kusog nga sa akong lawas ug nakaingon ko nga mabuhi pagiday ko. Ang akong kauban na sad nihilak na pud siya. Lalaki siya, nihilak na pud siya kay nangayo man ko pagkaon. Insya ang mangayo na ko ng pagkaon kung masakiton, mamatay na. Hilak na pud siya. Kay mamatay na gid akong kauban ana. Ang iyang gikabalakan unsaon yun niya pagdala ngadto sa Cagayan. Pero mga igsuon, ang katong mga misyonary, gihatagan ko niya og Biblia nga katong gamay nga pula bitaw. Paghatag niya, mugid kini nga bersikulo ang akong nabasa. Anak nga nawala. Mga igsuon, dili na ko ikalimod. Nga kung mubasa na gani ko dani nga mga pulong sa Ginoo, mutulo gid akong luha, daw murag taligsik sa ulan ang tulo-tulo sa luha sa akong mga mata. Kung mubasa na ko dani, kanang muingon na bitaw nga, tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Mga igsoon, bisan gani karon agkabasa nako, murag agkabati pag ginako, nga makasasala gid ta mga igsoon. Wala gi tao dinhi sa kalibutan nga walay sala. Tungod kay tawanon pa ta, dili ta Dios. Tao ra kita. Munang bisan gabi nang kuan ko nagtuon ko. Ako gyud kabati nga kaingon gid ko sa Ginoo nga Lord, tao ra gid ko. Magkasasala. Kay bisan ganing magtan-aw ko ng mga tao nga kanang tan-aw na ko nga murag behind sa ako, makaingon man ko nga maot ng tawana, pero di ay labaw pa sa day ko kamaot. Inana ba? Atong mabati mga igsoon, ang agod kini nga bersikulo natunong pa gyud nga karon nga Sabado mao pagi bersikulo nga pabati sa ako. Hatag sa Ginoo nga bersikulo sa Ebanghelyo para lang yun nga masayod ako, nga adunay Dios, masayod kita, nga adunay Dios, nga naghatag ka nato og kinabuhi, naghatag ka nato og panginahanglan nato kung kinsa kita. Sa atong kinabuhi adunay daghang higayon nga wala ta sa kondisyon. Ang atong pag-alagad sa Ginoo na
datugan sa mga problema, mga kabalaka sa kinabuhi, ug labi na sa gidaghanon sa mga panginahanglan, ug wala ta makapokus sa pagsimba. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa bahin sa katigayunan." Og ang amahan sa walay duha-duha, gibahin niya. Nakita man niya nga nangayo ang iyang anak. Mausab ang Dios mga igsoon. Andam gid siya mohatag kanato. Kung gusto sa Dios nga ang atong gikinahanglan mahatag niya kanato, sigon sa makaayo kanato. Mao kana ang gugma sa Dios. Sa Dios wala kitay katungod. Aduna kitay katungod nga mangayo kaniya ug muhatag ang Dios sigon sa makaayo kanato. Kay dili ihatag sa Dios kung kita mahimulag kaniya. Kaya ang atong kinabuhi iya sa Dios ug ang buhat nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang butang niini nga kalibutan. Kung isisahon nato ang atong kinabuhi, kung kinsa kita, sa mata sa Dios, kabahin kita sa iyang gugma, kay ang Dios gugma man. Ang tao, makaamgo lang kung muagi siya sa pagpakasala. O magadesisyon siya nga ang magtukmod kanato sa sayop nga mga pamaagi kay wala man kita mo sampit sa Ginoo sa tanang paagi. Sa Lucas Kapitulo 15, versikulo 20, ingon niini ang batasan sa amahan, ngadto sa iyang anak. Nagpaabot ra nga mubalik ang iyang anak. Sa iyang paglakaw, nilakaw ang anak. Gidala niya ang katigayunan, gibaligya niya, ang halin, lakaw din siya. Nilakaw. Ang amahan in taon, nagpaabot ra kung kano sa mo abot ang iyang anak. Mausab ang Dios mga igsuon. Bisan pa man kita sa atong pagka makasasala, nahibalo na ang Dios. Pero andam ra siya, naghulat ra siya, naa siya sa pultahan sa atong balay. Sulod. Kay panalanginan ko ikaw. Mao kana ang gugma sa Dios mga igsoon nga atong nadawat. Dili ako, dili si Father, dili si Bishop, dili kita ang tanan mga igsoon. Gihatagan sa Dios ni ana nga gugma. Gihatagan kita ni ana nga gugma sa Dios tungod kay gihatagan kita og ginabuhi. Bisan man gani ang mga makasasala, gigugma sa Dios. Kay kung wala pa, kung kita lay ang gigugma sa Dios, gamay ra kay ta mabilin sa kalibutan ba? Kay pamatyon man ang mga makasala, pero wala. Ang Dios nagpabilin siya sa iyang gugma. Naghatag siya hangin nga mosulod gawa sa atong baba aw ilong. Naghatag siya adlaw. Dili ra mga matarong ra ang kitagaan. Kun dili kitang tanan. Mao kana mga igsuon nga dili matukib ang gugma sa Dios. Busa ang hangyo sa Ginoo. Kinahanglan mag-alagad kita kaniya. Mag-alagad kita nga matinud-anon kay ang Dios andam kanunay mutabang kanato. Sa katapusan mga igsuon, ang Dios andam mo pasaylo kanato kun muduol kita kaniya sa kinasing-kasing gayon. Palihog manindog.